Daghang salamat. Welcome na usab kamo sa kining atong programa nga Barangayan dinhi sa radio station RPN DXDX General Santos. So sa miaging semana ang kining miyembro sa USAA kanang Office of the Senate Security Agency, pero ang security group diha sa Senado ginatawag kini nga USAA. Kung sa Malacañang mao na ang ginatawag nga PSG, Presidential Security Command. Sa Senado aduna kitay USAA kung asa ang iyang obligasyon mao ang pag siguro nga safety o secured ang mga properties sa atong Philippine Senate, safety usab ang mga senador o ang mga staff no sa sulod sa Senado. Unya sila usab gisangunan sa usa ka tahas nga maoy mosikop sa bisan kinsa nga gideklara sa Senado nga in contempt of the Senate o naisyuhan sa Senado sa kining warrant of arrest. Pero wala pa kitay gibalita kung unsa ang development sa pagpaingon sa mga security officers sa Senado sa Davao aron nga mag-coordinate sa mga kapulisan o sa miyembro sa militar kansang tumong mao ang pag-implementa niining warrant of arrest no batok kang Pastor Apollo Kibuloy. So mao kana karon ang atong ginatan-aw og ako usab na panguta na balitaan nga ang the Office of Senator Risa Ontiveros is monitoring and being updated of all activities involving the implementation of the warrant of arrest issued by the Philippine Senate against Pastor Apollo Kibuloy. So ang tanaw ko dili gayud ka na dugay nga mahibaw-an nato kung madakop ba si Pastor Apollo Kibuloy o dili na siya masikop kumo kay tuan na siya sa laing mga nasod no. Ang suspitso manggod kumo kay ang iyang amigo nga si President Duterte mao man kani ang maingon nato nga naghatag og iyang loyalty ngadto sa China basin may naay mga ongoing negotiation nga sagupon sa China dito si Pastor Apollo Kibuloy samtang nagaandar pa ang mga warrant of arrest sa daghan nga mga kagikanan batok kang Pastor Apollo Kibuloy. Atong istoryahan kining protected landscape diha sa foot of the Mount Matutum no. Ang luyika ngano nga gideklara ka na nga usa ka protected landscape kumo kay ang kanang mga areas nagakonek ka na mismo sa kining Mount Matutum. Kanang kwan ka na kanang gikan sa Mount Matutum nagapaubos ka na siya, paubos ngadto sa Pulumulok, paubos ngadto sa Tupi, unya paubos gikan sa Matutum moagi sa Pulumulok tapos mulahos sa Jensan. O aduna po'y portion ni ana nga paingon dito sa Municipality of Malungon. Sa pagkakaron bisan pa nga gideklara ka ng areas as protected landscape, anam-anam na nga naga-advance ang mga monocropping ventures diya sama sa sagingan o mga pinya no. And then nagapadayon ang illegal logging o ang mga slash and burn farming ni ana mao nga areas. And then lately mao na ang pinaka-alarming
nagsulod na diha within the protected landscape ang daghan kaayo nga mga resort nga wala ta kay balo kung unsa ang ilang pagmaniho nga daghan ang mga lugar diha nga gi-convert into industrial, commercial and residential uses, no, within the protected landscape, within the areas declared as a protected landscape, and therefore dili kini magamit sa other uses such as residential, commercial and industrial uses, no. Naapod diha ang mga halapad nga mga golf course ug may naa karon at og daghan na ang mga subdivisions nga naa diha sa sulod sa maong protected landscape nga ang atong ginadungog-dungog nga kini siya mga ang kapanag-iya niini ang mga dagkong politiko, dili lamang sa South Cotabato kundi within the Soc-Sargent Economic Center, o aduna pay mga domestic investors nga nag-invest niya ng areas gikan sa laing riyon sa Pilipinas. So mao kini ang kapait, no, kay kini tanan nahitabo, no, before the very noses of our barangay officials, very noses of our municipal officials, and before the very noses of our provincial officials, og nagpabilin sila nga nagapabuta-bungol niining issue. Susama sa ilang walay kukaulaw nga pagpaputa-bungol sa nagapadayon nga open pit mining diha sa Tampakan, no, og diha sa Lake Cebu, despite the prevalence or the presence of its anti-mining open pit mining ordinance nga effective and enforceable pa hangtod karon, kay napakyas man ang daghan nga mga puwersa to declare that ordinance null and void, kay napildi man diha ang katong nagpasaka og petisyon diha sa Regional Trial Court sa South Cotabato kansang tumong mao ang paghimo nga null and void ang kanang anti-open pit mining ordinance. So gusto pasabot nga usa kana ka enforceable and effective provincial ordinance, pero ang kining mga dungol nga mga opisyal sa South Cotabato nagpabuta-bungol lamang niining usa ka makakaulaw og blatant violation of its anti open pit mining ordinance. Og ang problema nato kay dili kayo kusog ang mga people's movement diya sa South Cotabato, no. Bisan gani ang atong mga simbahan nagapakita og ilang kahuyang sa pag protekta ni anang ordinansa o pagprotekta sa kining protected landscape within the vicinities of Mount Matutum. Adunay mga momento nga ang church organization diya sama sa Social Action Center nagpakita sa iyang kusog, no, niadtong nag-attempt kining mga nawong kwarta, nawong ug sapi nga mga opisyal sa South Cotabato nga sa usa ka sekreto nga pamaagi ilang repeal ang anti-mining ordinance sa South Cotabato,
immediately after the election. That's the immediately succeeding election. Ang suspitso ni adto nga gipanghatagan og campaign funds kining mga tungol nga mga public official sa South Cotabato sa miaging eleksyon. Mao na nga diya dayon pagkatapos sa eleksyon ilang gisuwayan ila gayud gi-repeal ang katong existing anti-mining ordinance. Maayo na lang sa tungod sa pressure sa Katolikong simbahan diya sa South Cotabato nga napwersa si Governor Rinaldo Tamayo nga i-veto bisan sakit sa iyang kabubuton ang maong repealing ordinance of the anti-open pit mining ordinance diha sa South Cotabato. So adlaw-adlaw na siguro nato kini hisgutan. Ang sa ako lang, given naman na nga ang kining atong mga opisyal gikan sa barangay, sa munisipyo hangtod sa probinsya, madala man gyud ni sila og kwarta, no? Ambot lang unsang sayop sa atong political system nga kining ing-ana man ang mga opisyal nga kanunay nato ginaboto. Kana mga opisyal bitaw nga walay pakialam labi na gyud sa mga issues sa environment, unya nagapabuta-bungol ni anang mga issues, ug mauna na ang kining atong nakita sa kasaysayan dili lamang diya sa atong rehiyon kundi sa tibuok Pilipinas, no? Kay bisan gani ang mining reform law nga sa panahon ni Pinoy nakasalang na diya sa atong Senado, aron nga maprotektahan ang atong environment, samtang ginagamit nato ang kanang mga rekursos diya sa atong kabukiran sa usa ka environmental friendly nga pamaagi nga ang mining operation will not result to massive destruction of our environment. Wala kini pasa diha sa atong House of Representatives kumo kay ang mga anaa diha either mga tag-iya sa mga mining corporations, mga ginasaligan sa mga mining corporations, o mga gi-finance sa mga mining operations. Maupod na diya ang kanang mga negosyante nga mauna ang anam-anam nga nagdaot sa environment diha sa Mount Matutom, no? Ginahimo nila kini with impunity kumo kay ila lang ginataptapan og kwarta ang baba, tunggan og mata ni anang atong mga barangay officials, mga municipal officials o mga provincial officials nga mga walay uwaw, no? So ang ako ginahangyo sa mga people's organization, sa mga church organizations, no, nga kinahanglan pakusgon nato ang atong kaugalingon nga kita ang manguna sa kampanya sa unahon nato ang kining pagprotekta ni anang protected landscape within the vicinity of Mount Matutom. Kaya tungod kay ang pinakadako nga agricultural venture diya sa maong area mauman ang monocropping sa pinya o saging. Pag dili pa nato proteksyonan ang kining protected landscape diya within the vicinities of Mount Matutom, delikato kita sa umaabot nga panahon, no? Kay kabalo naman kita ang katong sa libro ni Father Sin Macdona kung asa usa ka kato ka resulta sa usa ka scientific study sa monocropping sa South Cotabato, gipaklaro sa maong
sa maong libro nga ang mga primary environmental causes, results, no, impact niining monocropping mao man ang massive flooding, erosion of our topsoil which takes 100 years to develop, unya ang desertification o ang pag-anam-anam nga mamahimong usa ka deserto ang maong yuta, no. So ang kanang protected landscape within the vicinity of Mount Matutom mao kana ang atong ginatawag nato nga frontline in our struggle for the protection of the environment in South Cotabato and General Santos City. O sa pagdagsang sa industrialization diya sa atong lugar, maupod ka na ang mosilbing baga sa atong reyon, no? Nga maoy mo absorb sa mga kanang mga toxic nga mga hangin nga dala ni anang environmental pollution, no. Og mao kana ang magsilbing buffer sa kining massive flooding in the future diha sa atong lugar. Gani grabe naman pod ang pagbaha diha, bisan pa nga aduna pay nahibilin nga mga tabunok nga mga watershed areas og mga forest areas diya sa vicinity sa Mount Matutom. So mauna nga unta ang ginahangyo nako ang mga labor movement, mga social movements, apil na ang mga activist movement o ang mga gagmay Kristohanon katilingban diya sa South Cotabato ug General Santos City, unya ang kining mga social action centers sa atong simbahan, apil na ang Passionist Center for Justice and Peace and Integrity of Creation nga mag-organisa na dapat aron nga aksyonan nato ang kining encroachment sa mga komersyo, industriya ug mga subdivision diha sa atong protected landscape. Kay dili nato dapat saligan ang kining atong mga dungol nga mga barangay officials, mga municipal officials o mga provincial officials, kay ang mga baba mata og dunggan niini gipang taptapan na og kwarta. So maura kana ang akong ginahangyo diha sa South Cotabato. Ang East Timor wala kini extradition treaty with the Philippines. Kanang extradition treaty nga pinaagi sa pagsunod sa usa ka proseso, pwede nga pagadakpon ang halimbawa usa ka Filipino fugitive nga nagtago-tago dito sa East Timor, ipadakop sa Pilipinas in coordination with the East Timor government, unya ipa-undergo sa extradition process para pagkadadon dito katong usa ka Filipino fugitive balik din sa Pilipinas aron taralon. Pero bisan pa niani nga walay extradition treaty ang East Timor ug Pilipinas, nahimo gyapon ang pag-aresto kang former First District Negros Oriental Representative Arnolfo Tives tungod niining atong tratado kung asa ang atong nga kung asa ang daghan nga mga nasod, ang mga law enforcement agencies niini kining miyembro niining ginatawag nato nga Interpol o International Police. So ang sistema karon kang Congressman Tives, para nga okay wala man kitay extradition treaty, mao ang pag-coordinate sa East Timor government nga ipa-deport na lang o ibalik dinhi sa
Pilipinas, si former Congressman Arnulfo Tives aron sa pag-ataralon sa bila isip akusado sa pagpatay o sa lain pang 5 ka mga pagpatay kang Governor Digamo o sa iyang 6 pa ka mga kauban. So dinhi na open up usab ang kining impending warrant of arrest nga i-issue kang President Rodrigo Duterte, kang Senator Bato de la Rosa, kang Vice President Sara Duterte, kang Senator Bungo Uban pa, apil kini dinhi si former Justice Secretary Vitaliano Aguirre, nga pwede gyapon nga ang kanang Interpol, no, ang mag-coordinate kay ang sa pagkakaroon adunay kasabutan ang International Criminal Court dito sa The Hague, Netherlands, with the Interpol, no, with the International Police, o ang International Police miyembro dinhi ang atong law enforcement agencies. So pwede nga ang kanang International Police ang mag-coordinate diri sa atong mga kapulisan aron nga pagadakpon si President Rodrigo Duterte o ang iyang mga kauban aron nga dadon dito sa The Hague o dito taralon sa International Criminal Court. Sumurag adunay naghatag kini og gamay nga kahayag nga halimbawa bisan dili mag cooperate actively si President Bongbong Marcos, pwede nga ang mga police agencies sa International Police o kining Interpol mag-coordinate direkta sa kapulisan dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Ug pwede gayud usab kini nga mamahimong patakaran, no, kung halimbawa mi kagyo sa uban nga nasod si Pastor Apollo Kibuloy, nga pwede nato siya ipadakop pinaagi sa pag-coordinate sa Interpol o sa International Police. So daghan di ay nga mga opsyon nga pwedeng himuon tungod kay ang atong mga police agencies dinhi sa Pilipinas apil man miyembro man ni ining ginatawag nga Interpol o International Police, no. So mao kana ang tanaw ko naghatag kanato og gamay nga kahayag og nag-open up og pipila ka pamaagi unsaon sa pagdakop kang kanhing Presidente Rodrigo Duterte ug ang iyang mga kauban sa diha nga aduna nay mogawas nga warrant of arrest gikan sa International Criminal Court in The Hague, Netherlands, batok kanila. Ang sunod nato nga istoryahan kining resignation ni Vice President Sara Duterte. Kinahanglan nga ipadayon na nato kini ang pagkampanya o nagahangyo ako sa tanan individual man o grupo nga maghimo og pamaagi aron nga makigsalmot sa kampanya sa pagparesign kang Sara Duterte sa hinungdan nga dili siya maayo nga panag-ingnan sa mga pupils, sa mga elementary pupils o mga high school student sa atong nasod. Tungod lagi kay inay nga maluoy siya ni adtong mga babae nga naging biktima sa sex and human trafficking o niya biktima sa panlugos ni Pastor Apollo Kibuloy. Wala iya gipasakdan, wala niya giamuma, instead ang iyang gitabangan
katong si Pastor Apollo Kibuloy nga adunahan, gamahanan o kaya niyang ibayaw o protektahan ang iyang constitutional rights as an individual, kay may naaman siya means to protect himself. So murag ang gihimo ni Vice President Sara Duterte ing ani, no? Ang mga kinder pupils, elementary pupils o high school students, nakakita sila nga may naay usa ka gamahanang tao nga sakay sa limousine, no? With daghan ng mga bodyguards, no? Daghan ng mga sumusunod. Unya nakita niya ang usa ka pobre kaayo nga mga babae o mga bata diha sa daplin sa karsada. Unya nagnaog siya, iyang giamong-amungan ang katong mga bata, og pagkatapos niya na nga scenery, gipakita sa atong Vice President nga ang iyang suportahan dili katong mga babae o mga batang babae nga giamong-amungan ni adtong usa ka gamahanang tawo nga nakasakay sa iyang limousine unya daghang bodyguards. Ang iyang gisuportahan mao katong usa ka gamahanang tawo nga nag-among-among ni adtong mga makaluluoy nga mga babae o mga batang babae. So unsa man sa naga-tan-aw, no, sa nagasud-ong nga mga kindergarten pupils o elementary pupils o high school student, siyempre kay ila mang modelo ang DepEd Secretary, ang Secretary of Education, ma-develop ang ideya sa ilang hunahuna, sa ilang alimpatakan nga mas maayo di ay kung ang katong nang among-among nga gamahanang tao atong suportahan. Sagdan na lang nato itong mga biktima, pobre man to sila. Murag ingana ang panghuna-huna nga gipahatod o gipalambo ni Vice President Sara Duterte isip DepEd Secretary sa mga panghuna-huna sa mga kindergarten pupils, elementary pupils o high school pupils. Dapat dili nato i-tolerate kini ug ipadayon nato ang paghangyo kang Vice President Sara Duterte o kang DepEd Secretary Sara Duterte nga dapat maulaw na siya, magbaton na unta siya og kaulaw ug di na magpabaga og iyang nawong ug dapat nga mo resign na siya, no? Ilabi na gayud sa mga butang nga iyang gihimo sa iyang boss nga si President Bongbong Marcos, nga naga-attender siya og mga rallies og gipasagdan niya, gitugutan niya nga ang iyang voice message basahon sa maong rally, kung asa diha sa mga rally ginalampurnas og gusto palagputon ang iyang boss, no? Pero gihatagan niya og moral boost, no, katong nga rally. So ang uban nga mga sensitive nga tawo nga adunay ko kaulaw, maulaw naman na mo adto sa Malacañang. Kunya magbiso-biso kang President Bongbong Marcos, magbiso-biso sa kauban niyang mga sekretary tungod sa iyang gihimo, no, batok sa iyang boss. Pero kini si Vice President Sara Duterte, makita nimo diha libo sa mga send-off party kang Bongbong Marcos, kadang klaro kayo nga plastic ang mga pahiyom, plastic ang mga lihok, kunya plastic ang pagbiso-biso, nagapakita nga murag baga-baga gyud og nawong kining atong Vice President. Mauna nga, pero kung daghan kita mo ingon nga dapat dili na siya magpabaga og nawong og mag-resign na, mas maayo unta. Sumao ka na ang atong ginahangyo kang
Vice President Sara Duterte mag-resign na as DepEd Secretary, no? Dili ka angayan diha. Dili ka maayo nga panag-ingnan og modelo ngadto sa mga pupils, mga elementary pupils ug mga high school pupils, no? Og halimbawa kung dili jud mo resign o magpabaga gyud og nawong si Vice President Sara Duterte, kinahanglan nato si Bongbong Marcos nga for the sake of the future of our children and for the sake of the sanity of our beloved country, no? I-advise na si Vice President Sara Duterte nga mo resign na, nga dili na muhulat nga palagputon. Si Inday Sara Duterte wala na ilain kaadtuan kundi mao ang maglakaw gikan sa Malacañang ug iya nang hubaron ang iyang sanina isip Secretary of the Department of Education. Sa atong nahibilin nga mga minuto diri sa atong programa, kay kanunay nga ginapakuyanap niining usapod ka dungol nga senador nga si Robin Padilla, nga dako ang atong utang kabubuton kang Pastor Apollo Kibuloy tungod sa iyang serbisyo sa katawhan, tungod kay kinisya maigsugon nga nakigbatok sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, og gideklara pod gani sa usa ka press conference ni Robin Padilla nga siya daw usa ka revolusyonaryo. Dili ko kasabot ngano nga nahimo siyang revolusyonaryo, siguro sa iyang sini tingali, sa iyang mga movies, pero sa iyang tibuok nga kinabuhi dili siya nanahimong hero, no? Una, convicted siya sa kanang illegal possession of long firearms, no, and ammunition. Unya, ikaduha, naging enabler siya sa pagpatay sa panahon ni Duterte. Ikatulo, dili siya usa ka tawo nga kanang nagkampi sa mga huyang. Nagkampi siya sa katong mga powerful susama kang Duterte, no? Dili honorable o dili exciting ang usa ka positioning nga mokampi ka sa usa ka gamhanan, no? Kay una, dili na siya kinahanglan sa imo, kung nagakinahanglan man, kung magtabang ka man, dili kanya gikinahanglan kay kaya man niya protektahan ang iyang kaugalingon ug iduso ang iyang kausa tungod kay naa man siya sa kahum. So ang pagkampi ni adtong mga gamhanan, labi na katong mga opresor, dili ka na magpinta sa imong kaugalingon nga ikaw usa ka revolusyonaryo, no? Ikaw usa ka enabler sa usa ka opresor, mao na ang imong hulagway nga ginapinta nimo diha sa imong kaugalingon. So kung makita nato, kung tan-awon nato ang kining si Pastor Apollo Kibuloy, nag-appeal lang kini sa anti-communist dili movement, kanang sa iyang mga sinultihan diya sa radyo. Ang ilang pagpangridtag sa mga political dissenters ni Duterte, ginakonsidera nila nga kana usa ka buhat nga anti-communist. Ang positioning nga susama ni Kibuloy nahitabo kana sa diha nga adunay portion sa iyang termino, siguro mga 4 years nga nahibilin sa iyang termino, nga ang iyang mga kakampi nga mga komunista may kontra na kang Duterte.
diha nagsugod ang ilang pagpangridtag niadtong mga dili armado nga mga aktivista sa atong nasod ug sa tanan nga mga political dissenters ni Duterte. Apil na ang mga konserbatibo sama ni Vice President Leni Robredo, sama ni Attorney Cheldo Diokno ug patiga ni si Risa Ontiveros nga al kontra sa Communist Party of the Philippines tungod kay ang iyang partido nga Akbayan nagasilbi as alternative sa communism ug giakusahan sa Communist Party of the Philippines nga mao ang nagdilatar sa paglampos sa ilang People's Revolution. Ginaridtag usab nga usa ka komunista. Dili anti-communist si Kibuloy. Ang ilang ginihimo mao ang paggamit, pagpanghadlok sa CPP-NPA pag-ila o pag-designate sa usa ka tawo nga CPP-NPA, mao kana ang gihimo ni Pastor Kibuloy aron nga mahadlok nga og dili na mo upos kang Duterte. So ang pag-stifle, pag-silence sa political dissenters ug political opposition mao na ang naging papel ni Pastor Apollo Kibuloy. So si Pastor Apollo Kibuloy usa ka tawo nga nagpahimutang sa delikado sa kakuyaw sa atong demokrasya ug wala kitay utang nga kabubuton diha kaniya. Ang mas tan-awon nato siya nga kining usa ka tawo nga kinahanglan mo bayad og dugo nga katong nag-agas tungod sa ilang pagpangridtag ni adtong mga political dissenters ni President Rodrigo Duterte nga daghang gipamatay ni adtong panahon tungod ni anang ridtaging. Adunay mga pari, daghan nga mga abogado, kunya mga social workers, mga development advocates, mga human rights advocate nga gipamatay tungod ni anang ridtaging sa grupo ni Pastor Apollo Kibuloy. So kinahanglan nga singlon nato sila og pabayron, himuon nga accountable ni adtong mga kinabuhi nga nakawang ug mga dugo nga miagas diha sa atong sagradong yuta nga natawhan. So wala kitay utang nga kabubuton kang Pastor Apollo Kibuloy. Kini si Robin Padilla diha sa social media, nagpakita siya og picture sa pagbisita niya kang Duma season, buhi pa si Duma season kaniadto didto sa Utrecht, no? Unya nagpagawa siya og statement nga nagapasalamat siya kay Duma season nga gisuportahan ni Duma season si President Duterte. So mao na nga kini si Robin Padilla dili kini anti-communist, no? Nahimo lang siyang anti-communist sa diha nga gikontra na sa mga komunista si Duterte. Gusto pa sabot nga kini si Robin Padilla pro Duterte o dili anti-communist. Kay komunista ka man, bisan asa ka man nga utong nagikan, basta kontrahon nimo si President Rodrigo Duterte, kontra ka ni Robin Padilla. Siyempre si Duterte adunay kasaysayan sa Communist Party of the Philippines, no? Ang Davao sa diha nga mayor siya for 20 years, gihimo niya kana nga rest and recreation sa mga miyembro sa New People's Army. Nga wala niya gitugutan ang mga pulis o mga miyembro sa militar nga dakpon ang mga New People's Army diya sa Davao City kay iya kini nga gideklara
nga lugar para sa rest and recreation sa mga armed partisans sa Communist Party of the Philippines. So dako kini nga tabang nga gihatag ni Duterte kaniadto sa mga komunista, kay ang tanan nga mga komunista halimbawa init na ang mga operation sa kasikbit dapit sa Davao, ang ila lamang himuon mao nga mosulod sa Davao City ug didto ginaprotektahan na sila ni President Rodrigo Duterte. Unsa pa, kining pinaka-popular nga NPA commander sa Mindanao nga si Commander Parago. Kana diya sa news, tingala gani ko sa mga military nga bisan pa sa ginahimo ni President Duterte, wala man nila ginaunsa. Gihatagan og heroes burial ni President Duterte kanaadto si Commander Parago sa diya nga namatay kini, no? Si Sara Duterte iyang gidawat nga nakaadto siya sa bukid ug naka-attend siya niya ng teach-ins nga ginahimo sa Communist Party of the Philippines and New People's Army, no? Pero wala man ni sila gina-initi sa militar ug sa pulis. Si Bungo, napublish man kana nga ni adto sa bukid, unya nang hatag siya og mga malahalon nga sapatos dito sa mga miyembro sa New People's Army. Naapagani sa mga videos nato nga nagasinggit si President Duterte og mabuhay ang NPA. So dili kini tinuod nga anti-communist sila, naging anti-communist lang sila sa diha nga gikontra na sila nga dili na makasabot sa wala na nagsunod sa kasabutan si Duterte ngadto kang Duma season, no? Kay balo naman kita nga during the presidential campaign, di ba live nag-istorya kini si Duma season ug si Duterte kung asa nag-offer og support si season kang Duterte og nag-offer nagpromisa usab si Duterte kang season nga pagdaog niya mag-establish siya sa ginatawag nga coalition government nga mabutang diya sa helm of power ang mga miyembro sa ang mga komunista, no? Gani sa iyang pagdaog gi-appoint niya sa daghan niyang mga gabinete ang mga komunista. Ang problema giisahan ni Duterte si Jose Maria Sison kaysa diha nga i-confirm ng ilang appointment sa Commission on Appointment, wala kini gi-confirm kay wala man pod gisuportahi ni Duterte ang ilang confirmation, so nawagtang sila sa gobyerno. Dito nagsugod na ang pagbuwag ni Duterte ug ang iyang grupo dito sa Communist Party of the Philippines, New People's Army. So kung sa pasabot sila ang nagapabor sa komunista ug dili kining ilang ginaakusahan. Gani wala namang kitay igong panahon, daghan ang mga nahitabo sa rehimen ni Duterte nga openly naghimo og mobilization ang NPA, nagadala sa ilang flag diya sa Metro Manila during the incumbency of President Duterte, kay mag-amigo man sila, no? And then ang PDP laban ni Duterte, pati si Duterte mismo, kanunay naga-meeting sa Communist Party of China during his incumbency ug bisan karon, no? Ang PDP laban Duterte faction kanunay kini nga nakigtagbo sa mga opisyal sa Communist Party of China. Ug diha makita mo ang pagka pro-communist, pro-CPP-NPA ni Duterte diha sa iyang policy diha sa West Philippine Sea, no? Kung asa ang kanang ang mga barko sa kanang mga ginatawag nato nga mga paramilitary unit sa Communist Party of the Philippines, mao man na ang nagagwardya diha sa West Philippine Sea. Ug
naging maayo si Duterte sa ila sa tanan nga mga conflict nga nahitabo diha sa West Philippine Sea kanunay nga nagakampanya sa China kini si Duterte. Mao kana nga daghan pa unta kita isulti pero wala naman kita panahon. Mao na nga dili ta mutuo nga kana sila anti-communist. Tungod kay sa kinabuhi ni Duterte o sa statement mismo ni Robin Padilla, kini sila mao ang tinuod nga hugot nga supporter sa Communist Party of the Philippines, New People's Army. Sa diha lang mibuwag na ang CPP-NPA kang Duterte nga ang kini si Kibuloy ug si Robin Padilla nag-anti-communist. Dili sila anti-communist, pro-Duterte sila. Kung kinsa man ang mukulaban kang Duterte, komunista man o dili, kontra kana ni Robin Padilla o ni Pastor Kibuloy, no? Kay sila dili anti-communist o dili anti any other organizations, kun dili sila pro-Duterte. O kun bisan unsa man nga puwersa nga mulaban kang makikbato kang Duterte, komunista man o dili, kontra kana ni Robin Padilla o ni Pastor Apollo Kibuloy. So dinhi na lang kita kutob binautunta nga ingon ako pagasundan ninyo ang atong programa sa daghan nga mga social media platforms, ilabi na gyud sa akong YouTube channel nga Ben Sumugoy. Palihog inyong i-subscribe, kunya i-share, no, para maabot nato ang masalapad nga seksyon sa atong population. Kay ako na nasubo ba kay ang mga kining mga butang nga walay pulos, daghan kayo mga viewers. May naayo sa ka vlogger diya nga ginanghimo niya mo tago-tago sa sulod sa sako diya sa iyang asawa, diya sa sulod sa ilang panimalay. Unya ang views ani 3 million, 6 million. Kining murag ang atong population na-focus ang ilang interest ni atong mga walay pulos. Halimbawa, si Inday Sara, gi-focus niya lang sa iyang kamera ang katong trapo diya sa iyang kusina, no? Unya sige og agik-ik nga walay gi katawuan, nagaakik-ik nga murag buang nga wala man toy pulos kay gina-focus sa iyang kamera, sa iyang video kanang trapo ra man diya sa iyang kusina. Pero after one day 6.5 million ang iyang viewers. Ang atong ginahisgutan, importante kini sa journey sa atong katilingban ug sa proseso sa atong lakaw isip usa ka lahi ug isip usa ka nasod, gamay ra kaayo ang atong viewers. So usa kini ka sistema sa kining perpetuation of the dictatorship, no, ug sa mga populist leader nga ilang gina-deviate ang panghuna-huna sa mga sa katawhan didto sa mga butang nga walay pulos, no, aron nga makalimtan nila ang mga importanteng issue nga gikinahanglan nato atubangon para sa pagpreserba nining atong nasod ngat alang sa katong mga umaabot nga henerasyon. Nawala didto ang atensyon sa tao ug didto sila nagpokus sa mga butang walay pulos. So usa ka na ka strategiya sa mga diktador o sa mga populist leader nga dapat dili kita mo appeal, dili kita maghatag og atensyon ni anang mga butang nga walay hinungdan, og ipunting nato ang atong atensyon sa mga butang nga adunay kaangtanan sa kaayuhan ug kalambuan sa atong katilingban ug sa atong nasod. So hangtod na lang kita dinhi, daghang salamat ug maayong hapon kaninyong tanan.